Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Padayon tang magampo uban sa mahal nga Birhen Maria bago pang nag-celebrate sa iyang birthday gahapon nga magmalinawon ang tibuok kalibutan. Mahusay na unta ang mga nasod nga nanagubat o hatagang tag kalambuan sa kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod aron magaan-gaan ang gipas-an nga mga krisis sa mga kabus nga katawhan karon. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga padayong naghatag sa ilang suporta, pinaagis pagpalit sa atong mga slots alang sa kalambuan sa atong simbahan. Aron maandam tas pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios among Amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Wala ako'y katungod pagpasigarbo tungod lamang kay nagwali ako sa ebanghelyo, sanglit gisugo man ako pagbuhat niini. Alaot ako kun wala pa ako magwali sa ebanghelyo. Kun kinakabubuton pa ang pagtuman ko sa akong buluhaton, makapaabot unta ako nga gantihan apan sanglit nagbuhat man ako niini, ingon nga katungdanan ko, nagpasabot kini nga gisugo ako pagbuhat niini. Busa, unsa may suhol nga mapaabot ko. Ang pribilehiyo sa pagwali sa maayong balita, sa walay pagbayad niini, sa walay pagpahimulos sa akong mga katungod sa akong paghago alang sa ebanghelyo. Dili ako ulipon ni bisan kinsa, apan nagpaulipon ako sa tanan aron madani ko ang labing daghan. Diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila aron madani ko sila. Busa, nagpahiuyon ako sa tanang tao aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita aron makaambit ako sa panalangin niini. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga sa mga lumba ang tanan mudagan, apan sa usara kanila ang gantihan. Busa, paningkamot kamugdagan aron gantihan kamo. Ang kada magdudula nga nagbansay-bansay nagsunod sa higpit nga disiplina. Gihimo niya kini aron makadawat siya sa purong-purong nga malaya, apan kita naghimo niini
alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya hangtod sa kahangturan. Mao kini ang hinungdan nga midagan ako hangtod gayud sa dag-anan ug sama ako sa buksingero nga dili magpatakag sumbag. Gimanso ko ang akong lawas pinaagig mga sumbag ug gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako maauhag sa uban pag-apil sa bangga. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagkahilig ug maun sa imong puloy anan, o Ginoo Dios nga gamhanan. Pagkahilig ug maun sa imong puloy anan, o Ginoo Dios nga gamhanan. Ang akong kalag nangandoy o gihidlaw sa mga kawanan sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing ug akong lawas nagasinggit alang sa buhi nga Dios. Pagkahilig ug maon sa imong puloy anan, o Ginoo Dios nga gamhanan. Bisan ang guryon nakakaplag ug puloy anan, ug ang sayaw sa usa ka salag nga kabutangan sa iyang mga piso. Mauusab ang imong mga altar, o Ginoo sa kagahuman, akong hari ug akong Dios. Pagkahilig ug maon sa imong puloy anan, o Ginoo Dios nga gamhanan. Bulahan sila nga nagapuyo sa imong balay, kaysa kanunay nagadaig sila kanimo. Bulahan ang mga tao kansang kusog mao ikaw. Mag-uswag sila gikan sa kusog ngadto sa kusog. Pagkahilig ug maon sa imong puloy anan, o Ginoo Dios nga gamhanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, o Ginoo. O gisultihan sila ni Jesus niining sambingaya. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, apan kun ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, mahisama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katao, apan wala mo tagda ang truso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig katao, ambi ako'y pakuhaa sa puling
sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa truso nga anaa sa imong mata. Maot, kuhaa una ang truso nga anaa sa imong mata, aron makakita kapag ayo, ug makuha mo ang puling sa imong isig katao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining atong Ebanghelyo karon ug ang pagbasa usa ni sa mga common natong mahinumduman sa mga pagbasa panahon sa misa. Kanang gihimo ni San Pablo nga mura siyang atleta. Ang iyang pagtanaw ba sa atong tawag na panaw sa pagtuo, murag athlete, kanang magdudua. Pero ang iya lang tanaw, siya ang katulang dinis kalibutanon nga dua, usaray mo daog. Pero kaning lumba sa Ginoo, kining iyang kompetisyon, ang tanan nga makaabot sa finish line, mudaog. Pariharag premyo. Ana, sugot mo? Sugot mo, ana? Ganahan mo anang nga contest, basta makaabot lang ka sa finish line, pariharag premyo. Okay mo, ana? Mao na siya. Mao na ang dagan din eh. Nya matod pang San Pablo, ang usa ka magdudua or atleta, daghan kay siya biyaan nga gusto unta niya aron lang mapanton ang iyang lawas ug maandam sa maong duwa, pananglitan boxing. Kinahanglan biyaan ginang mga kanang kakuwang stog, kanang inom, kaon, nga huygog kaon. Biyaan gina siya. Kaya di na biyaan ang lawas dili maandam. Inigabot na fight, hagba lang dayon. Sa ato sang pagsunod sa Ginoo, daghan sa tagbiyaan. Matod pa ganing Kristo, ug mosunod mo nako, biyaig yung tanan. Leave everything and everyone. Nya unsa man, ganahan mo aning klasihas disiplina? Ninyo man kong tutukan. Ganahan ba mo anak nga biyaan gid tanan? Biyaan ang balay, biyaan ang ginikanan, ang mga anak, bana, asawa, apil na ng imong kaugalingon. Mao man ay requirements ni Kristo, mo na biyaan aron makadagan gid ta lahos sa dag-anan kay kani manggong mga tawhana o kining mga butang sa kalibutan, mga igsoon, mao ni sila'y atong load ba, karga. Gipanghigot na nato, gitawag nag-attachments. Suway ko lumba, apil og lumba og dagan, nga daghan kayong gipanghigot sa imong lawas, daghan kagigoroy. Kaabot ka dito sa finish line? Kaabot mo, dili? Di kaabot maluya ka. Muna pamutla ng mga attachments, haron mo sutoy kag dagan. Og mauna ang gipasabot ni San Pablo. Nakaron, sa atong Ebanghelyo niingon si Kristo, ang buta, dili makaagak sa laing buta. Pasabot, kung wap ka kadisiplina sa imong kaugalingon, kung wap ka makadetach ani mga butang sa kalibutan, buta ka. Mao man ay mutap-tap sa atong mata kay imbis magtan-aw tas finish line, magtan-aw naman tas atong mga gipang balyo, imong koral, imong sakyanan, imong anak. Unsaon pa nimo pagkakita sa finish line? Magluos naman lang kag lingi. Di mura kag buta. Nya muaga kag laing tao kay dadon kunuhay nimo sa kaluwasan ang mga hog ra mos kanal. Nya equivalent sa na siya sa troso. Kining attachments, kining atong mga pagbalyo ani mga butang sa kalibutan, balyo ka ng imong kilay, imong buhok, imong naong, imong figure, mo balyo ka na, maunay mo tap-tap sa imong naong. Musugod na kag pangumparar sa uban, batig naong, buang-buang dako.
tuga-tuga pagara-gara diag yaw mura bag-unsag naong wala naman ka kay nagtanaw man kas imong naong nga ikaw ra gyud arang-arang og naong. Kuha na ninyo paggarbo baya mura sag unsay gisakyan kagang-kagang sikanhan may paning ako branyo wala sugod na kana smile baya diha murag yung taas og ilong piyanga ra ba kay ilong anang musugod na ka bag kanang pangumparar ba liwan na nabuta na ka gitawag nag pride sala ana pride garbo nya kanang garbo mo nay mutap-tap nato nga di na takakita sa tong silingan nakakita pa ba si president o sa nganan niya Putin sa panginahanglan karon sa mga Ukrainians labi na gyud sa mga nangamatay ang iyang gitan-aw ang iya ra gyung pagpakigkumpit ni anang presidente pod sa Ukraine nga si Zelensky wa na sila magtan-aw on the ground pila ka buok nangamatay pila ka buok wa nay balay wa na sila magtan-aw silang mga igsuong katawhan sa kalibutan nga nagkrisis na tagmaayo daghan na kay nawad-as trabaho daghan na kay wa nay ikapalit og pagkaon kay ni mahal og maayo ang mga presyo wa na sila magtan-aw ani nabuta na sila buta iko no lingi ay mong tupad ing nakita pa ka sa akong panginahanglan. Sige, pangutan na. Wa gay mo mulingi. So di lang mo buta, stiff-necked pag yun. No? Matter ba ni Kristo, this is a stiff-necked people. Di ka maong mulingi sa iyang isig katao. Unsa ko nimo pagkakitag di ka mulingi? Muna sigihan ta mo dinig tudlo, lingi. Kaya di na ka maong mulingi. Mura na kagpatay, standby lang na imong liog, di na mulingi. Patay na ka ana. Sige, usbo na ko, tagaan ta mo second chance, lingi sa imong tupad. Ing na kakita ka sa akong panginahanglan kay usahay no ang ato rag yung panginahanglan ang atong makita mura tagitap-tapan anang atong gitawag og personal needs di na tamutan-aw sa needs sa atong isig katao nay nangutanan nako pader nganong sige man kag baligyag slat nako nakita nako ang needs sa parokya nakita nako ang needs sa simbahan. Isa unya nganong ikaw may mamaligyag slat nako aron akong imbitaron ang mga taong wa kakita ni ining maong need nga moapil sa akong or kuyog sa akong nakitaan. Matanawa karon na nabag-o na ni atong simbahan. Need man gyud to guba atong atob ana kisami wa tay kuryente dinhing tarong ana wa tay yuta wa tay klaro dihang agianan ato mga bangko sa zauna lain-lain ang size musubay ka diri nay aisle mabangga na kasaligi dito kay wa nay aisle kay tungod sa size kay mao lagi need man to siya ana nya giimbitar ta mo palit mong mga slots awa na tanawa di ba ninindot no awagin mo kaapil wagin mo ka-appeal day ani imposible naman na may mga common din naka-appeal nindot na tanaw nya karon apatay need unsa man kumbinto og mga opisina og social hall at least lang natay social hall maka-accommodate og mga 200 ana katao igo na kayo na nga makahimo ta sa atong mga kaning gitawag pastoral kaning development or training sa atong mga organizations mo na baligya sa tagslat dopes ana adto sang niaging kuan 9th anniversary nato dinhi sa parokya og sa birthday Mama Mary gahapon kita sad nato ang need nga kana bitang mga pagkabos natong pamilya dinhi daghan-daghan man sa gina sila nakahatag sa tag mga 2,000 ka pack na rice atong Lunes, Sabado, Domingo ug Lunes. Nya gahapon naka-feeding punta sa 5 ka elementary schools. Karong Domingo ako lang yang ipakita ninyo ang mga footages ni ana. Gihangyo nako atong sukom nga mohimog footages, video ug pictures. Onya nindot mga need man ni. Nya nagkahiusa pud ta ana na need po nato nga mapropagate ang pag-ila sa Mama Mary nga tao siyang tinuod nga naa day siya birthday ay nana ba og labaw sa tanan
ang need nato for oneness. Kana bang matud pa ni Kristo, mahimo unta tang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Amo na akong giya ninyo dinhi. Na, so kung wa pa mo kapalit og slat, wa pa mo makighiusa. Nya himuan ni siyang gitawag nato matud pang San Pablo, tutuki ang dag-anan. Himuan ni siyang challenge nga makapalit lang kog usa ka slat anang dupes. Divine unity, prosperity, and satisfaction, success. Ana. Nya unsa may imong disiplinahon? Di na ka mo inom og soft drinks, di na ka mag-snacks, di na ka manigarilyo, di na ka mo palit og swertres, di na ka magsigi og kana ganing og batan-on mo, di na mo magsigi computer games. Nya imo na siyang tipunon, imo na siyang tigomon kanang imo mga kanang dili na gud necessary. Kamong manag-uyab, di na mo mag-date ato anang motel, haron lang magtinukhangay dito. Inyo na mahal-mahal biya sa nagbayad, no? Ako ang pasiplatan ang mga rate anang motel, pero murag kausa pa mo kasoda na tingali pa. Ay, wasa ko, amot, nakasudo ko, limot ko niya. Di na mo magsigig ka na ganing party-party, ka na lang laag-laag, pamalit anang bagong gadget, palit anang bagong mga sapatos, bagong sinina. Niya kabo sa mga babae, di na mo magpa-colors yung buho, kanang pasiging pamalit anang bagong sa pamadli sa kilay, mga inana, baka na, gitawag na silang mga unnecessary for existence. No? Niya, inyo ng tigomon, ipalit og slat. Ikahuman ni magpalit success. I discipline myself and now I reach the finish line. Kanindot no? Nindog na tayo. Mula magyumugwa madasig. Sige. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, puno sa pagsalig sa kaayo o gugma sa Dios, mudangop kita nga malaumon og mapaubsanon, moingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ngatong Santo Papa Francisco, kanunayng panalanginan sa Dios ug lig-unon siya aron makapadayon sa pagpangalagad sa tibuok simbahan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ngatong Pangulo sa nasod, kanunayng maglantaw alang sa kaayuhan sa tanan ug makiangayon siyang mag-apod-apod sa mga panginahanglan sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton makabaton og pagsalig sa Dios ug ilang makaplagan nga diha lamang kaniya makabot ang kahupayan sa tanang balatian, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga pamilya nga nagkagubot tungod sa garbo, makabaton na sa pagpasaylo o paghigugma sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon sa Dios nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman-unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga mihalin na niining kinabuhia makadangat na ngadto sa gingharian nga walay katapusan sa langit, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. O Dios, nagamhanan og mahigugmaon, dungga og dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga gasa,
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw ug gugma, himoa kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay makalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Even the lowliest sparrow finds a home for her brood, and the swallow a nest for herself, where she may lay her young. In your altars, my King and my God. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pag-abot sa dag-anan or sa finish line sa atong journey sa pagtuo. Mao nang makaabot kita matud pas atong salmo ug sa gikantar o sa atong kantor sa makaabot kita sa lovely dwelling place of God, mao ang langit. Unsa may buhaton? Disiplinahon ang kaugalingon, avoid attachments sa mga butang o mga tao sa kalibutan. Salamat sa wa ma-attach sa ilang kwarta, niya ilang gipalit og slot. No? Ang atong DOPS as of yesterday, nahalina na ta og 4,358 slots, na apay 50,642 slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Disiplina ra gid nas kaugalingon, no? Makapalit gid ta. Bisan pagani ang mga buta, ang mga tricycle driver na magi nakapalit og habal-habal driver, taxi driver, na agi nakapalit mga labandira, ilala yung gidisiplina. So kanindot ana, success na na. Nya sa ato sang big MM para sa selebrasyon kagahapon, tag 300 man to per slot, nya 2,000 atong gibaligya. Ang halin nato nga nakwinta as of yesterday is 1,480 slots, na apay 520 slots na nahibilin. So pakpakan gyapon nato ang namalit niini. Salamat kayo. So ato ning i-extend hangtod sa Domingo, yag mahurot na ni ugma, hunong sa dayon. Pero hangtod Domingo atong allowance, ato lang gining paliton ang 2,000 kay nahuman naman ni gasto. Ato lang yang hatagan mo susay og pilagi atong gasto tanan sa atong pagsaulog sa birthday ni Mama Mary. O ika-Domingo na lang tingay, kay katong atong foundation anniversary, nasubrahan ta atong mga 245 man siguro to, 1,000. Kay ang atong nadawat 1,050,000, niya ang atong gasto mga
1,000 ra kapin. So nindot sana sobraan tuan na to gihapak sa atong charitable. Daghan sa kay nga request gahapon agisuyo prasad mura ra sa kanabang buaya ba nga gitukob lang sa dayon. Pero mao ni panginahanglan o sige good ato na ikuan nganong atom nang ihikaw. Ingon anak ta kanindot no dinhi. Salamat kay ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. O manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.